everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Dong, usap ng libro ang naguna man na. Ikaw na hibaw naman ka dong. Imo tagipugngan. Kung sa'yo ko lang gikaibag og napatay ang anak ni Iska, dili unta kini may tabo. Masumpa ang naisuwat nga katalagman nga mugnas daw tan lugoy. Hala! Patay! Patay! Karoon po ko makadungog inira. May uwang ang irong ugtong tutok. Dili ka na mga ungo. Nga, mga bata dong. Pero udto maron. Magpagkaungo sila udtong dako. Kalakaw ang ubang mga ungo lugoy, bisan sa adlaw pa. Dili sila vampirang. Dili sila vampirang nga klase sa pagkaungo. Si Alia, hay na ako mangon. Naray, nagduwag Jackson. Lugoy, bantay si Alia. Ug ayaw gyud mo panggawas. Dong. Magsusi ko. Dong, unyag di may manggawas. Pero sila, musuod man sab. Ang ingon na itong upaw, musuod og bay, na manguwag mga bata. Dili sila kasuod din ni lugoy. Sige na, magsusi ko. Si Alia ha, ang pingi akong igsoon. Oo, lagi. Alia, tumara akong gimando nimo ha. Ayaw gyud paggawas dinhi sa bay. Nakasabot? Day, tando lang. Na sila, Nyor. Na sila amo nang gipang sungko sila mga tagsa kabay. Mga gipang tambalan na sila ni Madam. Mayo. Kamong gipang tambalan ni Madam Virginia. Ug ang mito ni Madam Virginia. Gisugo ko niya sa pagpahibaw kaninyo. Nga maoy iyang gusto nga mangandam kita. Hapit na mo tikyop ang kangit-ngit. Wanaw niya adlaw. Nyor, Pulos ngit-ngit ang aniya sa atong palibot. kataas ay mong gisulti, Nyor. Ay, Busa! Gaauhag si Madam nga mudangop kita kaniya. taas pa na, Nyor. Adto kita puyo sa iyang mansyon. Kataas og sulti ni mo, Hilom. Ayaw ka mo kabalaka sa pagkaon. Matubaga sila, Nyor. Oy, Hilom lagi. Libre ka mong talan sa pagkaon. taas pa, Nyor. Andam na ba ka mo? Salamat. Nakatubag na yung mga tao. Sakay ka mo niya nang nakaparking nga sakyanan. Hala, lihok na ka mo. Mugbua lang imong sulti, Nyor. Ikaw, hilom. Tara, bukto. Lihok na mo. Mupadayon kita sa pagpanungko sa mga kabayan aron makapanguha og mga bata. Ay, klaro kayo, Nyor. Naibay, sunahan. Sige. Atong tuktukon ug kuhaon nato ang mga bata. Mga unsa ta. Mga unsa tag bata bisag usak buok lang. Hilom dia. Sige na. Tahan na, buktot. Asa mo? Uy, hala si Ryan, Nyor. Ayay. Kining bay. Mga hoy taon mi dining napita bay. Pakit o kundi sa kumpaan, Nyor. Basi na lang mahilabdan ko ni Ryan. Oy, Ay! Mao na! Unsa to gisulti ni mo, Nyor? pamauli mo din mo gikan. Kuan, Nyor. Ay ba mga ungo mo mga panawaya mo? Uy, panuway yung ungo pa. Naunsaan ka man diay. Unsa guday ungo, Dong, unsay panuway. Paadong ay. Basig ikay ungo bay. Paadong Ignasis ka. Nga iuli ninyo ang mga bata nga inyong gipanguha. Di ka mo biran Kaya og di. Pamutlan ta mong mga unguha mo. Oy, pastila ni mo dong. Maldito man ka. Wa taon may gikuha ang mga Wa bata. migi ko ang mga bata, oy. Ayaw may hadlo ka ng imong espada. Wa may mahadlo ka na. Di ay. Ako hadlo ko. Hala, oy. Gibunlod niyang espada gikasyuta.
Digid mo kauli. Dong, Kung di Ryan. ninyo ibalik ang mga bata. Dong, paa dong ay, paa. Wa lagi tao na mo. Magdi madas ko paa nyor. Atras ta nyor. Atras ta kitigaling malungkot. Ay, mga bata! Dong. Sulti! Dong, unsa man nimo likod? Oh. Nyor. Sulti! Yan, patyon kita niya. Dagan nyor. Hala. Hala. Kasakit sa kong buko-buko. Hala. Insect. Oh, Pa, kaliring na nga ke. Hala, wala. Tanawa, Da. nakuyapan. Ah, Mayra. Madam! Madam ni Aga, niapas ka na mo, madam. Madam. Maayo gani kay nakahuna-huna ko sa pag-apas. Halat kusgana ni mo, madam. Oy, kuyapan man siya sa imo pagbukbuk niya. Gigamit kong akong gahom. Aron kausara siya. Makuyapan og dili na makabawas. Sige, dalian ninyo siya. Alsahan ninyo si Ryan aron isakay sa sakyanan. Kay patyon ta siya. Kakangkang, patyo na nato siya din eh. Buslutan na ito na iyang tiyan. Ako na pusod, ha? Sige, buhatan na yun ninyo, tikoy. Buktot. Hala, sige. Hamag. Hamag. Hamag buktot. Awa. Patyo na to siya. Hamag, nyor! Hamag! Uy, hala! Sama na! Uy! Mga taong nagsingabot. Uy, hala! Guro yun, tana lang ni! Guro yun! Dali, guro yun, tani. Yorti ko, tabang, oy! Guro yun na to! Uy, lala. May ago siya. Og migulit sa iyang espada. Tanak mo pagdali. Aron dili kita makitaan sa mga tao din eh. Kinahanglan di ko magpalipat. Salamat Diyos ko na nasundan ko sila. Asa man ka iladad ang mga bata. Ugintang lang ko nila aron di ko mapandayan. Unsa to dong? May nakita ka mga katingalan tao? o Lugoy. O mga ungo to sila? Ug nagtuo ko nga sila ang nanguha sa mga bata. O yun dong. Daghan ra ba mga batang nangawa? Doon ay nakakita nga hayluon lang kunog kindi o ka mga duwaan. Ug nakasiguro ko nga adto sila dad sa mansyon. Muadto na ko Lugoy. Kuyo ganti ka? Kuyo ganti ka? Ayaw biyahe sa Aliyah. O nya, kaya ni mo ikarusa? Ayaw ka balaka. Kaya ko rin eh. Sige. Dong, Ren, nakadungog ka ron? Hilak sa kababae. Asa mang napitagi ka na mong hilak? Tara dong ay! Nagtalikod ang babae o nag-itom. Kinsa ka? May atubang siya. Uy! Si Daidin! Si Daidin dong! Day! May kinabalik na ka! Dali! So, dali sabay! So, dali! Kuha ako dali, Ryan. Kaparay Ato na ko si Eden. Di lagi kagason! Magpahatugit pagka! Dali! So, dali! Lugoy, ato na ko siya. Eden! Ang laki sa do. Mubiragi da. Mubiragi na kihada. Lipay sang amo. Ang galumpayat ng kasing-kasing. Nga nagkakitang Daidin. Eden, salamat kay may balik ka na. Eden, ayaw na pagbiya ha. Ito kadil ko gusto mahanaw ka pa sa akong pananaw, Eden. Mahal o gigugma ko ikaw. Ginikausap ko di mo. Dali, musuto sa bahay. Huwag kagabiin na. Dili mayong anita din sa gawas magsulti. Daganan dili mayong naitabo din sa palibot. Ani lang una tarayan. Initan ko. Ha? Alimuot. Ryan? Ryan, gusto ko mukuyog ka kanako karon. Nagakita na misa ko mga paryente. Ang ako mga ginikanan. Gusto kong ipaila-ila, tika. Di ba patay naman ang imong inahan? Oo. Oo. Pero ang akong amahan, na buhi pa. Ug mukuha na ako. Gianhiti ka karon
aron ipaila-ila ti kaniya. Sige na, tanaw. Mananghin lang ko niya nga muubanan nimo. May magpakabuntag lang ta? May importante magugong lakaw karon. Importanteng lakaw. Ako. Dili day ko nimo importante. Eden, importante man sab. Tungod kay ikaw ang babae nga akong gimahal o gigugma. Pero tabangan una nato ang mga batang gidagit. Wa ka ba rin makadungog na may gidagit ng mga bata? Eden, may atuon lang kong dapit. Batian ni mo, oy. Imo di ay kong paliparan. Mahal og higugma man ka ako nimo. Unaha ko. Kay mulakaw na si daddy nako. Ipaila-ila lang ti karayan. Inikaw man, pwede nagpangitaon mo ang kiingon mong nangawang mga bata. Sige na. Nindot at tanaw duha oh. Nag-holding hands pa. Ini nagagakos. Karon holding hands na lang. Nindot oh. Oh. Unsa man ito? Iyahin na igos kong ilong da. Bi, sa man ni? Yang ron, bi. Wala, oh! Ang lana! Ang lana nga nastungod ining may pultal? Dito to! Kasato pa, gabukal ang lana! Gabukal ko ang lana! Huwag ko masayop! Kaklaro na! Bisig kabi inayagan man! Dong! Dong Rian! Suod mo din gawas bay! Suod mo bay, dong! Ay! Wa na nga buak na mga grapa! Gagisudlas lana! May gadik eh! Wa ako masamad! Dong Rian! Suod mo din Kay naiungos palimot! Nabuak ang gisudlan sa lana, dong! O yan na! Asam itong duha pa ingon! Di ko yung si Dong Rian din! Patay! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.